kanunay nato nga paguna-una, kanunay nato nga pagpamalandong sa atong kondisyon, sa atong sitwasyon, sa atong utang, sa atong problema sa pamilya, problema sa igsuon, problema sa atong bana. Hallelujah. Mauday na ang makapaluya sa atoa. So family of the living God, kung gusto ka kadili ka maluya, dapat mag-focus ka sa kamaayo sa atong Ginoo instead na sa imong problema. Amen? Okay, matanong kayo dili nga kung permi niyo palandungon ang imong kalisdanan o pagka sinalikway, makapaluya na sa imo. So narali ay sa atoa kung unsa apelion nato nga isulod sa atong huna-huna o sa atong kasing-kasing. Ang mga pulong ba, ang mga sitwasyon ba nga makapaluya sa atoa o makapadasig sa atoa? Akong tiwason, kanunay ko kining gihuna-huna o nakapaluya kini kanako. Apan mo balik ang ako paglaom kung mahinumduman ko kining usa ka butang. So daghan kaayo si Jeremiah og gihuna-huna ato nga panahon, giguba ang ilang lugar, gisulong sila, daghang gipamatay nga mga tao, grabe nga kagutom, grabe nga kalisdanan. And I don't know, basig na ayo bandiri nga nakaingon sila, wala na ko'y paglaom sa akong balatian, napulo na ko katuig dili makalakaw, napulo na ko katuig aning guba ang akong pamilya, nawala akong paglaom, na depressed nako, na anxious nako, wala pa ko'y trabaho ang akong pamilya, guba kaayo. Hallelujah. Pero allow me to share this word para madasig ka. Sama si gibuhat ni Jeremiah na ay usa ka butang nga nagpahinumdum sa iya aron makabaton siya og paglaom. Unsa man ni? Sa verse 22 atong basahon, dili gayon mulubad ang gugma sa Ginoo ug walay ginutuban ang iyang kaluoy. Bag-o kini adlaw-adlaw pagka matinud-anon gayud niya. Last verse, ang Ginoo ray akong bahandi, busa siya ang akong paglaom. Hallelujah! Hindot kaayo, hallelujah, nga pulo sa akong buhi nga Diyos. Daghan di ay kaayo nga mga butang nga atong makita, atong madumog, atong makita sa Facebook, atong madumog sa balita, ang makapaluya sa atoa. Amen? Daghan kayo mga issues sa kalibutan, issues sa simbahan, hallelujah, nga makapaluya, makapalong sa atong kadasig. Apan kung atong kanunay hinumdumon nga dili ka kalubad ang gugma sa atong Ginoo ang iyang kaluoy, bag-o adlaw-adlaw makabaton di ay taog kadasig, makabaton taog igo nga kusog, nga mulahutay pagkamalagad sa atong Ginoo. Nga bisan og nagsakit ko, bahala og naa ako'y sakit, nagpadayon ko sa akong Ginoo. Kaya ang atong Ginoo mao ang akong bahandi. Hallelujah. Kung asa imong bahandi mga igsuon na adito ang imong kasing-kasing. Busa kung imong bahandi ang imo lang pamilya, sa panahon nga naguba ang imong pamilya, maguba ang imong kasing-kasing. Amen. Sa panahon, hallelujah, kung ang imong bahandi mao ang imong kwarta, sa panahon nga mahutad kag kwarta, mawad-an kag kalipay. Amen. Kung ang imong bahandi naa sa imong kaptangan, kung kanang imong kaptangan mahanaw, mawala ang imong kalinaw. Amen. Amen. Pero kung ang Dios, ang Ginoo nga naa sa langit, nga mao si Jesucristo, mao ang imong bahandi. Makabuo paglaom. Hallelujah! Hallelujah! Kung sa tonight, family of the living God, wala kay laing bahandi, wala kay laing ikahalad diha sa atong buhi nga Ginoo. Wala kay atubang diha kaniya nga milyon nga kwarta. Yan ta diri nga naatay balatian, yan ta diri nga naatay pamilya, hallelujah, problema sa atong pamilya, problema sa financial. Hallelujah, ang may kagubot, ang may kaguliyang sa atong kasing-kasing. Apan kung moduol ka sa Ginoo, og imong isipon nga Ginoo, ikaw akong gitayuan diri kay ikaw ang akong bahandi. Ang kaya kanimo karon nga gabi makabaton ako sa akong paglaom. Amen. Hallelujah. So mo lang sa family of the living God, I do pray nga ang atong paglaom na balik diha sa atong buhi nga Ginoo. Tanay ko ng Dios ug akong ibalik ang tanang dungog o gimaya diha kanimo. Thank you. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah.